Mga higala, mga igsuon. Ben, so motong gisgutan na sa atong igsuon nga kining tawo gibahin ta sa duha ka pagbahin. Unsa ganito? Mga magtotoo ug dili magtotoo. So, mo nang inig kamatay sa tao, sumala sa mabasa sa Biblia, inig kamatay palangdaan kung kanang tawhana wala siya makadawat sa kinabuhi sa Ginoo, magantos na siya didto sa Hades, ibutang man na siya sa torment section dapit sa pagantos nga naa sa Hades. So, pero ang mga magtotoo o kanang gitawag natog mga Kristohanon nga mintras nga buhi pa nay nidawat na sa Ginoo, dayon gianak siya pag-usab, nituo og nagpabautismo, nagkinabuhi siya ingon nga magtotoo niining yutaa sa diyang buhi pa, inig kamatay niya, ibutang siya sa paradise, dapit sa kalipay, kauban ni Abraham. Paingon siguro ta nga istorya ra man na, pero kini siya nga sugilanon tinuod kay naghisgot man og mga tinuod nga mga pangalan diha sa Biblia. Nganong ang taong dato wala may pangalan? Sa atong nauna mga igsuon, mga higala. Og ngano sila sarong nga pobre dunay pangalan. Nagpakita ni nga sa atubangan sa ato ang Dios, mga higala, mga igsuon, basta gali tawo nga wala mo dawat sa kinabuhi sa Ginoo, wala pa siya maluwas, kana murag wala siya ilha sa ato ang Dios. Description lang tawong dato siya, pero way pangalan. Okay? Pero sila sa bisag pobre siya, no? Pero sa mata sa Diyos, pililhon siya, kay gipanganlan siya. So, kamo kung papilion, sa pananaw sa Diyos, kita gali aning yutaa, mugraduar ka, dayon, doon na kay, gitawag na kag degree holder, ibutang ka magali nato sa tong balay nga, napida nga, doktor, so and so, engineer, so and so, gusto gidag ilano, gusto tag naay pangalan, niining yutaa. Pero atubangan sa Dios. Kung kita'y papilion, katong gipanganlan ta, o katong wala ta panganli. Siyempre, katong yung gipanganlan ta. Pero nailhan lang siya sa Dios, gumikan kay nakadawat siya sa kinabuhi sa Dios. Nganong ang taong dato, naaman siya sa dapit sa kapait or torment section sa Hades, wala na nagpasabot kay dato siya. Okay? Dayon sila sa runganong gilipay siya, wala nagpasabot kay sa niyang buhi siya, pobre siya. Nagpamatuod kini nga dunay dakong kalambigitan sa pulong sa Dios. Kung dawaton sa tawo ang kinabuhi sa Dios, mo nay magdala niya nga inig kamatay, muadto siya sa paradise. Ato nang isdutan niya. Kay dunay mga doktrina no, sa bisan asa sa Kristyanidad nga murag gisagol ang mga prinsipyo o ang mga bersikulo diha sa Biblia. Okay. Og ang dato nganong man nga nag-anto siya kana gumikan sa diyang buhi pa siya, wala siya naghinuplob, wala siya mutuo diha sa pulong sa ato ang Dios, og wala niya dawata ang kinabuhi sa ato ang Dios, og mintras nga buhi pa siya, mga higala, mga igsuon, wala niya dawata ang kaluwasan. Okay. So muna ang paradise, unang gisgutan sa atong igsuon, na ang paradise, unang gisgutan, nagisgot na sa paradise nga mao ang Eden. Ikaduha, ang paradise nga dapit nga malipayong dapit sa Hades. Og ang ikalaing nga paghisgot sa paradise, ang umalabot nga dangatanan, og ang konklusyon sa Biblia nga mao ang bag-ong Jerusalem. Kaya di na kahit mo dugay ang naghisgot, muadto ko sa gitawag og ikatulong langit. Kay daghan karon nga mga pagpanudlo, no?
Gitawag na to nag sugar coated mga higala, mga igsuon. Wala kayo mag-salty kung unsay tinuod gayod nga kahimtang. Okay. Ang gitawag na to etymology. History na sa mga pulong kung asa siya nag-originate, asa siya nagsugod. So, kaniadto, gumikan kay pag ang pamilya mamatyan, no, mga higala, mga igsoon, kanang mamatyan da, unsa man, malipayon o magsubo gyud ang tagtungod. Kanang namatyan da. Naagyan na siya sa kasubo. Busa, ang mga nag-alagad kaniadto dili kaya sila faithful, matinumanon mga higala, mga igsoon sa pagtudlo, sa pagsaysay kung unsa gyud tinuod nga kahulugan mga higala, mga igsoon. So aron nga medyo magaan-gaan ang pagbati sa mga tagtungod, mo nang nagsugo dayon ang pagpanudlo nga kung ang tawo mamatay, di lang kayo ka mabalaka, kay kana siya na anak karon ug ang iyang dangatanan paingon na sa langit. So sa Biblia mga higala, mga igsoon, dunay terminong langit. Gitawag pa manggali na og ikatulong langit. So magisgot kitag langit diha sa Biblia, dunay nagkanalain nga mga langit ang gisgutan. Dunay gitawag na to cloudy heaven. Doon na usay itawag na to og skyly heaven. O doon na po'y gitawag na to mga higala, mga igsuon o third heaven. Atin, lupat ka na. Okay? So, ito lang sa what? Kana lang. Okay? Pero, doon ay mga nagtudlo, no? Mga higala, mga igsuon, nga once ang tao daw mamatay, mopaingon na siya sa langit. Unya, ang ilarabang gitudlo ana, mao ang Juan 14:2. So, mosulti lang tag tinuod ani mga higala, mga igsuon, kanang sa Juan nga nagisgot nga muadto ko aron mag-andam og dapit, kanang pag-adto niya mga higala, mga igsuon, mao na ang pag-adto niya sa iyahang kamatayon. Kay sa iyang kamatayon mag-andam siya dapit, nagisgot og dapit, mao na siya do na kay porsyon diya sa kaluwasan og madala sa gitinuha sa iyang kasing-kasing nga mao ang iglesia nga motuman kung unsa ang gikalipayan sa kasing-kasing sa atoang Dios, mga higala, mga igsuon. Busa kung magbasa gyud tag Biblia, daghang mga translation sa Biblia. Pero ang gipasabot din inig kamatay sa tao, mga higala, mga igsuon, dili pa langit ang atuang dangatanan. Ang atong dangatanan mao gayud ang Hades. Asa man na gikasaysay na sa atong igsuon ganina nga ang Hades naa sa kinapusurang bahin sa yuta. Wala didto. Kung dili inig kamatay sa tao, asa siya paingon? Descent. Paingon siya sa Hades. Kalibutan na sa mga patay. Amen. Ang ikatulong langit, mga higala, mga igsuon, na ay ikatulong langit, pero kining langita sa pagkakaroon, mao ni ang gipuy-an sa ato ang Dios o sa ato ang Ginoo, mga higala, mga igsuon. Ang ikaduhang Korinto 12:2 nagingon, a man in Christ was caught away to the third heaven. Ngani, dwelling place ni siya, sumala sa unang hari, 8:30, dapit siya sa atuang Dios, mga higala, mga igsuon. Doon na po yung versikulo sa Hebrehanon 9:24. Ug unang Pedro 3:22. Nang atong Ginoo karong panahona naa na karon sa ikatulong langit. Asa man ang location sa ikatulong langit? Dili ning atong makita, mga higala, mga igsuon. Naa pa gyud dito sa kawanang dito gyud nga sa ibabaw pa gyud anang makita nato, mga higala, mga igsuon. Busa kini
sa usa ka bahin, pag-present ni sa kamatuoran sa usapon ka bahin, pagpakita ni nato, pagpaanggo nato nga ang tawo kung mamatay, dili gayud siya musaka sa langit. Naa pa lamang siya ibutang diya sa Hades, kung sa Griego mana sa bag-ong tugon nga termino, o sa daang tugon nga termino Sheol, munay kalibutan sa mga patay. Sumadto ta mga higala mga igsoon sa ikadawang seksyon sa Hades. Okay. Kung imong subayon ang Lucas 16 nag-ingon diha, versikulo 22 ug 24. And the rich man also died. Og namatay usab ang taong dato og siya gilubong. Og didto sa Hades, giyahat niya ang iyang mga mata. Kay naa siya sa pag-antos. Og nakita niya si Abraham og si Lazaro nga naa sa iyahang sabakan. Og ningon siya, nitawag siya ngadto kaniya, nitawag ngadto ni Abraham nga kaluy-an unta siya kay naa siya sa tumang ka sakit. Ngani gingon flame kalayo mga higala mga igsuon. Busa delikado di ay kining tawo nga sa diyang maabtan sa kamatayon dili maluwas. Dili makadawat sa kinabuhi sa Ginoo. Kay inig kamatay palang daan niya, Brad. Giantos na siya sa kalayo. Unya inig balik pa yun sa atong Ginoo sa paghukom, kay wala man siya nakadawat sa Ginoo, ang iyang dangatanan mao ang linaw nga kalayo. Ben, kana bitang baboy, patay na imong patyon unsa may termino na nato gali? Double dead, no? Pero sa Biblia naa di ay? Ini kamatay sa tao kung kana siya. Wa siya makadawat si kinabuhi sa Ginoo. Paagion, sakito na siya sa kalayo sa Hades pa lang. Mura ka ana og nagsugba ba nga naa kay sugbaanan, imo pa lang siyang gibutang dito sa sugbaanan. Dili pa direkta nga gibutang gyud dito sa nagbaga nga kalayo. Walang ang mga dili magtutuo sa diyang mamatay. Iganggang pa na sila, pakilawon pa, antuson pa, paantuson, pinaagi sa kalayo. Pinigbalik sa Ginoo, itambog na sila sa asa linaw nga kalayo. Busa mga higala, mga igsuon, napay mga tao nga puno kay kaala mo ingon nga, Brad, dili mi mutuo. Kay wala pay patay nga nibalik og niingon. Nisulti. Pero kinisi ang taong dato, nagampo siya. Nay, nagampo siya nga ningon siya nga, Amahang Abraham, napakoy mga igsoon dito ba? Pwede nga buhion ni mo ni sila Lazaro? Pabalik ka dito, pawaliha sa ako ang mga igsoon. Nang niingon nga to ang niingon si ang gitubag siya nga kung dili manggali sila maminaw dito sa mga propeta o nilang mga Moises, nagpasabot ka kanang magsasangyaw nga buhi pa. Di manggali maminaw atong buhi. Hay, sabot na aning patay nga pabalikon dito, di gyapon sila maminaw. Sa kana ato ang konsepto nga way patay nga mubalik mo sulti. Di ko mutuo pero ang Biblia nagingon. Nagsugo na, no? Nagsugo na, gisugo ni taong dato nga pabalikon sila Lazaro aron sangyawan ang iyahang mga kadugo, ang iyahang mga igsuon, mga higala, mga igsuon. Grabing kapait, grabing kasakit. Ngano man mga higala, mga igsuon. Di ba pila naman ta kapanahon ring gi ulan? Brad kajot pa lang no, atong miaging gabi, miaging adlaw, mao pa lang to. Pero utong tutok maglakaw-lakaw ka diya kanang bantang ka sa init. Init o dili? Init. Magpangita tagandong. Pero wala gyud ta kaigon sukad nga nagpatabang bitaw nga at dai kog tubig, atagi kog tubig nga naman makahimo pamantang nga makainom. Pero ang taong dato mga higala, mga igsoon, grabe ang iyang paganto sa kainit.
Kay nihangyo rang siya nga bisan ang tudlo unta ni Lazaro mabasa lag tubig then idaitol sa iyahang dila. Pero kana yan ang panahon na dili namang gyud angay. So ang panahon gyud unta para natong mga tao na dili ta magantos, dili ta sakiton sa kalayo. Karong panahon na may hustong panahon, mga higala, mga igsoon. Dawato na to ang kinabuhi sa ato ang Diyos. Pangimatud-an na nato, pinaagi sa ato ang pagpabautismo. Dinalagaran nato ang atong buhi na Diyos, mga higala, mga igsoon. Okay. Sa Lucas 16:26 nagingon, dunay bungaw nga dili malabang. Og ang naa didto dili makalabang nganhi, og ang dinhi dili makalabang didto. So daghang mga engineer nga patay na, pero kung imong sutaon wa gyud sila kahimog tulay na kung imong sutaon pa gyud ang bersikulo wa pud moingon nga musinggit sa ba kaswal lang ang ilang pag-istoryahanay dura kay kung musinggit ka nagpasabot nga layo di ay naay bungaw nga dili malabang, pero ngano ng bungaw nga di malabang nga kung mag-istorya mura ra mag duol ra kayo. So bungaw siya, pwede ra duol kayo pero dili siya malabang. Daghang mga engineer nga nangamatay pero wala sila ka himog tulay ni anak. Pagpakita ni mga higala, mga igsoon nga dili na pwedeng mulabang ang naa sa dapit sa kalipayan o katong dapit nga naa sa pag-antos, mga higala, mga igsoon. Busa kami gyud kaming mga magsasangyaw amo yun ang iparealize sa mga tao nga mintras nga may panahon pa ug karon ang husto ug maayo nga panahon nga dawaton nato ang atong Ginoo, mudawat ta sa kaluwasan, pangimatud-an nato pinaagi sa pagpabautismo, mga higala, mga igsoon. Dahil kining linaw nga kalayo doon na siya sama siya sa Gihina. Okay, kaning Gihina, valley na dito sa dapit sa Jerusalem, labayanan nag mga hugaw sa tubit galit dito kaya mga kuha nila hugaw dito panglabay. Mga kriminal dito nila sunugo na ng Gihina, Valley of Gihon. So kana siya gihulagwayan na sa linaw nga kalayo, mga higala, mga igsoon. Okay. Muagto na ta sa linaw nga kalayo. Niingon na itong igsoon ganina, na ang linaw kalayo, kini siya, giandam para kang Satanas o sa iyahang mga sumusunod. Pero, dili lagi gusto si Satanas nga, siya lang, o ang iyahalang mga ginsakpan. Gusto siya nga mga mong, mangangin o mga tao. Unang kung dunay mga magsangyaw sa Ebanghelyo, maayo po kayo ni si Satanas kay iya pong paghahion ang kasing-kasing sa mga tao. Maingon ay tuwa na. Pwede ka mo alagad. Unya ra, bata pa kayo ka. Laruy-laruy sa kalibutan. Pahimulo sa imong pagkabatanon. Unya ra na. Sus, maabta ni noon sa kamatayon. Wala na makadawat hinoon. Munang ingon ana ang target po ni Satanas. Paghahion niya ang kasing-kasing sa mga tao. Dayon, iyahan ang gusto siya nga dili magtagad ang mga tao, especially sa pulong sa tuang Diyos. Unsay gingon dinhi sa bugna 19:20, mga higala, mga igsoon, og ang beast mananap og ang kauban sa mga asamini nga propeta, itambog sila nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga nagdilaab sa asupre. Para asa ginunta na siya para unta sa mga kaaway sa ato ang Diyos. Ang bugna 14, 9 nagingon, ni bisan kinsa nga musimba sa beast, sa mananap, o sa iyang mga imahe, sila pagaantuson ngadto sa linaw nga kalayo og asupre, mga higala, mga igsuon. Mateo 25:41, ang linaw nga kalayo, giandam na siya alang sa devil, ni Satanas,
kauban sa iyahang mga anghel, mga manulunda. Pero mga higala, mga igsoon, sumala sa 21:8, kung ang atong pangalan dili masulat sa basahon sa kinabuhi kanang tawhana asang yang dangatanan, mao ang linaw nga kalayo. Unsaon man nato pagpalista? Men, kana bitaw ang barangay, ang lungsod, muhatag og ayuda. Karon kung imong pangalan ay wala masulat dito sa listahan, malipay ka or masuko? Masuko. Ngano man inig hatag og ayuda? Wa ka maapil bisan pag moingon nga taga diri lagi ko. Naamong balay dia bisan pag daghang nakaila sa imuha. Bisan pag nakaila ng kapitan, kanang mga lumulupyo sa atong dapit, kung kanay mong ngalan, wala na siya malista sa listahan. Di gyud ka kadawat og ayuda. Bisag masuko ka. Okay. Mga higala, mga igsoon, kung kanang ngalan na to, wala na siya masulat sa basahon sa kinabuhi, pait kayo. Kay itambog ta sa linaw nga kalayo. Double dead. Inig kamatay pa nato while nagpaabot sa Ginoo, pagbalik niya, kung dili ta makadawat sa kinabuhi sa Ginoo, wala maluwas, sakiton didto sa Hades, sa torment section. Unya inigbalik sa Ginoo, moingon siya nga kamo kay wa man mo makadawat sa kinabuhi sa Ginoo. Siyempre ang inyong dangatanan hangtod sa eternidad nga walay katapusan, mao ang linaw nga kalayo. Kwaon ka didto sa torment section nga mura ka giganggang, og itosnog na gyud ka didto sa linaw nga kalayo. Nga naman wala man masulat ang ato ang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Ang pangutana, Brad, unsaon mo day pagpalista? Sayon ra mga higala, mga igsoon. Ang pagpalista nato mao ang atong pagtuo o pagdawat sa atong Ginoo nga atong manluluwas. Brad, nituo man ko ang Marcos 16:16 nagingon. Ang motuo ug magpabautismo maluwas. Apan ang dili motuo pagahukman sa silot. Dunay duha ka butang nga gisgutan. Sa usa ka bahin dunay tay pagtuo, mga higala, mga igsoon. Pero kinahanglan parisan siya og pagpabautismo. Uy, ingon ito bautismo. Matay, mabalhin man siguro kung anig relihiyon kay bautismoan man. Mga higala, mga igsoon, mao manggali ng amuag yung pangugatan kay dunay mga magsasangyaw, sama na mo, kung magsangyaw sila, may tungod sa pagtuo, pagpabautismo, masulat sa Biblia, pero ang application lahi man. Kaya ang pagpabautismo o bautismohan nila ang mga tao nga sa diyang sangyawan nila, dadoon maninoon sa ilang relihiyon. Dili, ingon ana. Ang atong pagtuo, mga higala, mga igsoon, dili makita. Bisan pag uklabo ng atong kasing-kasing, wala gyud tay pulong, litra por litra mabasa nga ako nituo sa atong Dios. Pero dunay usa ka buhat nga buhaton nato, mao ang pagpabautismo. Ngano man, kita ra ug ang Dios mo'y nasayod sa ato ang pagtuo. Pero pinaagi sa atong pagpabautismo, ato ng pagpasundayag. Pangimatuod na to na atubangan sa mga tao. Naon sa banta, nituo ta sa ato ang Dios. Pagpangimatuod na to na atubangan ni Satanas nga kita nituo ta sa ato ang Dios. So, kanang ginahimo sa Kristyanidad nga bautismuan ka din isulod ka gaing pundo, kwaong ka sa imong relihiyon, ibton ka baga o gibalhin sa ubang relihiyon, wala na siya masubay kung unsa gyoy significance kamahinungdanon sa bautismo, mga higala, mga igsoon. Busa ingon nga, Brad, na bautismuan naman ko, pero ang pangutanag sa imong pagpabautismo, asa ka gipasulod? So, sa Biblia, ang tinuod nga bautismo, pangimatuod na sa atuang pagtuo nga dili makita. Ngani sa Juan 3:5, pagsulod na to na sa gingharian sa Dios. Mga higala, mga igsoon, importante kayo nga mintras buhi pata karuna ang panahon nga dawato nato ang kaluwasan sa atuang Dios. Nay moingon nga unya raman siguro sa
humanta mamatay ang kaluwasan. Dili mga higala mga igsoon. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Kung ang atong ngalan dili masulat sa basahon sa kinabuhi, ang dangatanan gyud niya ng tawhana, mao gyud ang linaw nga kalayo. Busa mga higala mga igsoon, kini pagtrumpita sa tanang nakadungog nini nga pagsangyaw sa ebanghelyo. Pagpalista na sa basahon sa kinabuhi. Amen. Pinaagi sa pagtuo o pangimatod na pinaagi sa pagpabautismo. Usban ako mga higala mga igsoon, ang pagpalista nato sa basahon sa kinabuhi pinaagi sa atong pagtuo o pinaagi sa atuang pagpabautismo. Kay kung dili, double dead yun ang kahimtang sa tao. Ang tuson siya, human siya mamatay. Unya, wa man ta kabalo kuno say kadugayon pa, mubalik ang atong Ginoo. Mo nang hangtod nga magpaabot siya sa pagbalik sa Ginoo o sa paghukom. Giantos na siya, gisakit na siya, gipatilaw na siya. Unsa ang kasakit pinaagi sa kalayo. Unya nigbalik sa Ginoo, hukman kanang tawhana nga wala masulat ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi o itambog bagayod sa linaw nga kalayo. Busa karon ang pinakamaayo nga higayon mga higala mga igsoon. Pero sa diyang naluwas na ta. Unsa may buhaton nato? Okay na? Dili pa mga higala mga igsoon. Ayaw kampante sa diyang naluwas na ka. Alagari ang atuang Dios. Mualagad ta. Ingod nga, adi na lang dahil ta manginabuhi ta. Pero ayaw, lumsi ang imuhang panahon. Ayaw hudda ang imong panahon sa pangitag panginabuhian. Hatagig panahon nga mintras nga buhi pa, mintras nga makahimo pa ta, mualagad ta sa atuang Dios, mga higala, mga igsoon. Busa, usbo nato, dunay paradise, dunay paraiso, doon usay linaw nga kalayo, pero usahay kining paradise man God, doon ay mga magtutudlo nga ilahan ng sagulon nga mao daw na ang langit. So naay porsyon nga nagisgot na katong giingon sa atong igsoon ganina nga niingon si Pablo nga trans muratog alimungaw niya nga nakaadto siya sa paraiso. Doon na siya mga nadungog dito nga dili pwede ikasugid, ikasulti sa mga tao. Pero doon na po'y paraiso ang ipasabot ang pleasant section diya sa Hades. Busa ang paradise na to dinhi, ang gisgutan ko dinhi, mao nay dangatanan sa mga tao nga mga magtotoo, mintras nga buhi pa ni dawat sa ato ang Ginoo, ni dawat sa kaluwasan, dayon ini kamatay, ibutang ta sa paradise, sa pleasant section. Lipayon ta dito sa atong Ginoo, dito sa sabakan ni Abraham, while nga nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoo. Apan ang dili mga magtotoo, wala mo dawat sa kinabuhi sa Ginoo o wala maluwas karong panahon na, ibutang sa torment section. Paantuso na nito, wata kabalo kung sa'y gidugayon. Dahil nigbalik sa Ginoo, magantos sa gyapon dito sa linaw nga kalayo hangtod na sa eternidad, mga higala, mga igsoon. So unsa may piliyon na to? Kana anaata sa kalipay or anaata sa pagantos? Siyempre, kabalo ko sa inyo ang tubag, maanaa gidon tata sa pagkalipay, mga higala, mga igsoon. Busa sa makausa, usbon ako, ang wala masulat sa basahon sa kinabuhi, ang yang dangatanan mao ang linaw nga kalayo. Pero alang nato, bitras nga buhi pa, magpalista na ta sa basahon sa kinabuhi. Pinaagi sa atong pagtuo o atong pagpabautismo. Maayong gabi. Sa pinilit, Ito bang pinilit?